sagod din. Gusto man tong nilakaw na kagahapon niya, wa ka nananghid. Asa yung problema ni mo gibahard? Ay, mura magagkuan mo. Gahapon ba nilakaw? Kanong di makamananghid? Mo try daw kag pananghid daw. Ano man tag? Mura magagkuan na anan. Kakuan po ni mo eh. Ako biya mo lakaw, biya ko mananghid, biya ko. Katura gani nga time wala ko nangangid do. Kasi katura nga time. Karon ra katura imong gibalanse, wa nimo gibalanse tong uban. May nagnagun sa pugudra nga mga kauban mo mga barkada. Ba sakit kay sa kuha ba kana mo lakaw kag maunsa ka diha. Diya sa kadong ha. Diri gud ali diri. Ano ka magkaway? Ano ka magkaway? Atubang ba atubang. Anong isulod ba ka dito lang ka ba? Patik ni tawa ibulat dito sa init oh. Sima po ka. Balik ta si mo ano ka nananghid gapon. Asa na ako pagpanangin mo no nga nilakaw ka. Alam mo pagitaon ka. Chat ka. Naman kay cellphone. Lubat akong cellphone. Imposible ka ayog lubat. Wala lagi cellphone, wala data, wala signal. Tanan wala. Ipaludan ti ka, gitagaan kag charger, nya di ka malumananghid. Wala gani signal, wala signal. Wala signal. Imposible. Kusog kay signal ang TM dire. Bukid man, bukid. TM gani kay kusog og signal dire. Ano mo silos man juga nga mo kay gihimong dawtan, mura mag Kabalo ba ka og nganong magselos ang tao? Kay gihigugma ka. Kanon ti ka gigugma ron. mura magkuan dira. Kay giunsa man day ka nga, umang ko nagbinuang sa imo. Wala kay ka nagbinuang pero maunsa ka, mabalaka ko ba? Naghugaw kay kaguna-una ba? Wala dili hugaw ko una-una, nabalaka ko og maunsa ka og nasa asa ka. Hay, Nya, ambuti mo maunsa ka gibahard. dito? Ambuti mo gibahard di wala ko kasabot nimo ba? Grabe Ikaw kita ang ka. nakasabot ba? Silusan kay ka oy giunsa. Ang ako alang, grabe ang akong pagpalangga sa imo ha ba? Di ko gustong maunsa ka. Kasabot ka. Hey, saba ni. Alingugmug kay ka. Ikaw be. Ha? Kato nilakaw ka nanangid ka sa kuha? Munang di ka masuko kay wa man kay pakialam sa kuha. Kasi wala pakialam kung pakialam lang deb. Grabe, Kung nasuko pa ka sa kuha, ang meaning sa nasuko, ha? Meaning ana, na kay pakialam. Nakadaw mo kay pakialam. Ngano di man jud ka mo tagad sa kuha ana man ka ba sa mulakaw ka? Agad sa imo nga. Ay. Ibali man nimo inyong istorya nga ikaw man ang Nagtukag dili ko mangludog mulakaw-lakaw ka, nagtukag dili ko masakitan mulakaw ka, di ko ni mo dadon, di ka manangit sa kuha. dapat musulti ka. Dili kay Ako yung lalaki. Ito lang ka mangutan na. Nilakaw kagapon niya, wala na. Dapat mingon ka ubanta dito mo ato Mura man tapuan ka- mo kwanta ana dapat. Ako kabalo ko, lalaki ko, kabalo ko sa ag-asa ko, safety ko. Nya ikaw, babae ka, ug mahubog ka. Yan ni kung Oh. minom na ko dili man. Gapan ng litan lang. Ambuti mo oy. Usahay, di ko kauyon ang batasan nimo ba? Mas labaw na kung dili ka uyon sa imong batasan. Mas labaw kung di kauyon, kaya di yun ka kabalo mananghid. Manangid atong pan ni patigbabaw na atong pagmahalay wala na. Usaon na to pagpatigbabaw sa tong gugma nga. Pride po kay ka. Mulakaw dito, lakaw na sa dito. Pride po kay ka ipakon Kabalo mananghid. Mura ka Bim, nagilis na ka, Bim. Ah, wala. Tuwa na, nilakaw na. Ikaw, di ka balansiyon. Magdadala na Langit. mga kagilisan. Kaya dito na ka mong Kalitag, ilis sa laga ni mo. asa pitakan nimo nya. Muha na yun kay mulakaw na. Ano, nakay korta. Eh. Sabi na ito 50, imong gikuha. Katoy, pahamog ni mo 50. Oh, at least na kwarta, imong gikuha. Yung man, nagkuwari bitaw. Di mo, Antay ka. Pagpananghid lang, bisag kadali, di ka kabalo. Manangid. Wala mo gani kay time sa Mag-update ka na ako dire. Oh. Kasi why time, permente man ko na time sa buti imo. mo, Ikaw buti mo. raman, mukalit man kaglakaw. Ikaw, silusan kay ka ba? Silusan kay ka. Tarungan na imong kwanhab. Ako, nagkuhan lang ko sa buha, giampingan lang ti ka ba? Kaya di ko gustong maunsa ka. Ang lang, kining awayan niya. Way makadungog, bisag ka isa, ayaw gyud isaba-saba. Ano sa mo ko ng istorya mag-away ta nga? Tuar man na. Tignay makadungog ani isa, di gyud ko musugot. Anong naaman ka di? Hawa ka gud, ha? Huwag ka. Sip-sip! Mo na ingon nimo. Nga way makadungog niya ganiharam na ito dira. Ay, lusig sa ama, Bigay. Na. Kung kuan ko ana yun, anay mong dagway. Unsa naman puday ka? Kung niingon ka niya adto ka, dapat tong kuan ako kabaluan ng sa laing tao na lang ta makabalog ni adto day ka dito. Unsa di ka mo kalit ra man kag unsa di sala na ko nimo di ay. Apay paingon-ingon mo adto kog eskwelahan ni adto day's birthday. Ani adto mangyog ko. Yapit ra man ko sa birthday. Sisabot na to kung asa ka mo adto mananghid ka. Oh, nananghid ka. Nanangin bitaw ko sa imuha bitaw. Nananghid eskwelahan imong giingon. Mo adto kog eskwelahan kay magpaluap ko sa requirements. Sala na lang di panangin ako sa imuha tanang butay panangit sa imuha. Malamang. Wow. Unsa day ko nimo? Unsa day ko nimo? Wala ra day tani. Sa gamay butang ni ipanangit pa jud. Pareha sa akong ginabuhat ko nimo mananghid ko bisan asa ko mo adto. So uwi ra man ka na imuha. Sus uwi. Uwi ra man na imuha. Nagsabot ta ana. Say uwi imuha. Unsa man na imuha? Sigwa tay pagamay ato rason na to masuko na ka. Abot na sa sauna kung asa ka mo adto pananghid. Nya kanay mong ibot. Anak ko mo ato kog eskwelahan. Lagi si Grace sa birthday doon niya. Wala lagi ka dito. Ha? Na si Grace? Ingon mo atong eskwelahan. Kuwan ko anang yun. Ikaw kung kapay labaya ha. Uwi ra man po kay imong style Ilan uy. mo. Sobraan man po kay ka uy. Tanan na lang halos tanan na lang iingon sa imuha. Unsa tika mama papa tika? Papa. Ay kung kuwan by 150 kay. Ang Amutan lansi ako. na nimo karon namlansi na ka.
Sa may di mabualan siya ng Kwarta, giblansin na nimong kwarta. Oh, inistan ko timong kwarta. release dan. Nakainis. Sus, unsa gibabaan na kay kasko ah. Gagaba. Kagama mas puriga ba kasko ah. Wala. Nya, di na nimo to blansiyon tong nilaag ka. Asa Nilaag nilaag? ka, Asa? angkas kag babae dito sa kuan. Naligo mong dagat. Hindi mo to blansiyon. Asa to? Sa ato katong nyaking adlaw. Pakuyog ko gani buga mo kuyog. Yang nay mo kuyog na kulain masuko ka. Dapat ako gani ang mukuyog ato. Pakuyog ko kay kanganong di ka mo kuyog. Kuya, kaya medyo ka nag-ingon dyan. Istorya raman ay mo ha. Ingon dismantle kang bayana ka. Utok ni mo murag. Pakuyog ko Linaw. kay kakuyog. Yung mapakuyog di kag laing babae di ay. Ha? Ate ay. Minanangit ka nagpakuyog kag laing babae. Ikaw nanangin ka sa kuha. Oh, na, Oo. no. Iya karon oh, patay tang duha. Oh, nabil na nimo nang di manangin. Pili hindi ni mananghid. O pareho kitang duha, di ba? Nas ramon pugos ay mo ha. Kung kuan na kay nagsabot may ta sa una kung asa ka mo adto mananghid ka, asa ko mo adto. Oh. Kay di mo magbalansiyan ni mo tanan sa kuwan, di mo balansiyan ni mong mali. Oh. Puro sa kuwan ang tanan mali ba ni mong bantayan? Mo na Mo ako nakasayop naman tayo sa imo ba? Oh, wa ka naman tayo sa kuha. Anong suko na kay ka? Suko naman kay ka sa mali. Isa di masukot ka ng imong style po nimo nga. Halos tanang butang ipanangid sa imo ha. Wow, how dyan nimo no? Oh, malamang magsabot gud ta. Unsa to gikaon ra nimo to imong gipang saad sa kuha? Pag utok nimo murag bulinaw. May nala na ko bulinaw imo butiti. Ay nimo. Ang style nimo. Pati ka ng style Motor nimo. lang gani kag nindot kayo. Oh. Sakay na kag laing babae. Ang kasabi daw ka di ka uwi kay kang na. Kasi di mo ang kasanang kuwitarong panangid. Mga sa mo to. Di nang dagat ra. Amok kay ka. Magtuka-tuka kasi mong ginikanan niya nag... Bulag. Apil-apilan ka ni mo. Basing mutukan ka nito nga. Ma, pa, nag-away ta. Problema na imano. Ano tukan mo ikaw inoon ay magsige kag ingon Yung sa mga barkada na kaya Nagkakanda na yung mama sa kwan. Nag-away kayo mo ni kwan. Anak na Ano tukan ka mo kudukan. 6.5 hours later. Pra, ako na po'y mali ron. Ako na po'y mali. Dayon bulan, bulan. Ningon ay mali ka. Gani, nga nga Ang mga nainabo na to wala na to. Silos. Natural mabagsilos kay uyab man ka. Nya ko wala man silos. Nya ko wala Ako man gani nga kining awayan eh. Ayaw. Kuan nimo gikuha ko pagkalalaki. Magpapa. Naman sa tuod. Kinsa ka? Uyo. Gini ka na lang sila. Gani ayaw ni isaba dito. Dakuan ka. Gikuha ko pagkalalaki. Kuan. Kuan sa ka. Saan mo nga? Sabaan niyo. Ano? Kabalong nag-istorya mi diri. Sapa kay mo diya. Ako na ni dire. Sa nakaw nang kami nakaw na dire. Takara ka ni abot ra mo kalit. Oh, May kita panangin. dira kaniya. Ang bayhana ka ha? Ha? Ikaw wa pa nahuman mo. Oh, sige. Kay nag Hawar. Nami gistoryahan ba samok kay mo? Ha? Nami gitoryahan nag-away mi ba? Ha? Kabalo mi makuyab bitaw. Kamo unsa man mo? Makuyab eh. O nya nganong diri man mo nag-away? ikaw na diri ka na diri. Ano ba ako nag-away mo? Nya nganong magsining kain mo? Karon naman pud mising ka na pud me. Ngano mo sing ka man mo nangaway man nimo. Dungan-dungan ni kalit amo abot diri. Sa pag gumin kay galis. Minaw, ali na rin bayhana ka. Ali din. Guys, Murang anahuman. dito Da, ni mo gibay. Kamo daw ato dito pre. Dito daw, Kauna ko ano mo mo? dito. Dito Bubo daw na mo. ikaw. Ano yung mo sa mo sa pud. Aways mag-uyab ni pre. Aways mag-uyab ba? Pus hawa dia be. Tuo kag na tao di na ko isulti na. Da, mo timo gibay. Kita ako ta nang humanab. Antay lang ta. Kuman, gusto ka humano na? Ano na? Kita na ko. Dito ko mo sa. Kinsa ba karon ay pakita. Panita daw ang area ninyo ang awayan ninyo be. Sige, sige. Away mo tara tara. Kaning tagasa wala pre. Tagasa day ka, tagasa day ka. Tuo ka. Nagtuo ka ha? Ali.